Hello everyone, I hope everybody is happy and healthy. Today our topic is all about hematuria or blood in the urine or in Bisaya, dugo sa ihi. Naka-experience na ba kamo ni ana? Kung wala pa, let me share with you my very own personal experience. So, disclaimer, I am not a doctor. I am just an ordinary vlogger, ordinary individual. But experience ra gining ako, and I consider experience as the best teacher. So ang uban gani mga experience nato wala sa libro, no? So muna na akong experience bahin sa hematuria, no? Blood in the urine. So several months back, bantay ako nga lain ang akong paminaw sa akong lawas, so I decided to submit for a urinalysis, no? Nagpa-urinalysis ko because something is murag diri sa ako ang stomach dapit, no? So nagpa-urinalysis ako. And then after sa urinalysis, ang result niya is dili maayo kung wala pa gyud ka makasulay because ang ako ang RBC, ang red blood cells baka na siya sa akong ihi is 20 to 40, which mingon ang medtech, ma'am, naa imong monthly period, inko wala naman, dugay naman ko anak nga wala. Ano di ay siya dunam koy dugo ang imong ihi, hematuria na siya ma'am or blood in the urine, inko wala, siya ipa-check na siya ma'am kay dili na siya maayo, no? Kanang dunay blood in the urine. Pero muingon po ang mga medtech na dito, ila kong gikumidyahan na ayaw lang kabalaka ma'am, mas okay ang blood in the urine kaysa urine in the blood, no? So, pasiaw lang na, no? Aron dili kaayo ta makuratan. Isay adto na ma'am og nephro, kay basin og duna kay kidney stones or whatever, no? So, to make the long story short, dito ko og nephro. O miingon ang nephro, taas man ang imo ang RBC, ko lagi positive 2 sa microscopic result, no? So, ko mo lagi dok nani ako insya basin og duna kay kidney stones. Then ko mo ba siya So ako karesitaan ani nga tambala dayon 90 ni kabuok imo gini siyang hutdon 3 times a day. Dayon pakapinan og paracetamol nga isog-isog puto nga paracetamol ko. Why paracetamol doc? Reklamador man sa gud ko, no? Yun siya na sakit man gud na. Wala mo ko sakit ti doc. Siya sakit na ko. Mo ba? Wala man. Siya pero imna gina siya. Kanang 90 ka buok imo ginang hutdon og inom, no? For thrice a day for pila ba to? 1 month something. And then yung siya na pag-inom sa ana, no, for 1 week. And then after 1 week magpa-urinalysis na sad ka kay atong tan-awon kon mi decrease ba ang hematuria or nawala. So balik ka sa laboratory next week. So religiously mi inom ko sa tambal nga yang giingon kay butan man ko. Submissive gyud ko kun sa isulti sa doktor, mutuog gyud ko. So after a week tuon man nagpa-laboratory na pud ko, urinalysis. To my surprise, ang hematuria gikan sa 20 to 40 nahimo ng 40 to 80. Hingon ng medtech. Dito na kag doktor, mami ko, gipainom kong tambal siya. Taas man noon. 40 to 80. Or something like that, no, 60 to 80 or 40 to 80, basta taas siya, diha na range. Yung ko nga, alam nga nung taas man siya, ma'am, siya, iyamto ko na naglaing doktor, ma'am, o nga na siya, gi-CT scan ka, yung wala man mo recommend, gi-ultrasound ka, yung wala, siya, iyamto naglaing doktor, so, miyadto ko naglaing doktor, this time, euro ang akong giadto. So pagabot dito insya nga unsa may complain ko kanini adok gidala nako ang urinalysis ang katong duha ka result og agresita insya
dayon dito ka og nefro ko oh siya. Nganong girisitaan kanya ning tambalay ko. Kay basin kuno og dunay kidney stones. Siya basin? Ko basin kuno. Siya unsa may ang gibasihan ko? Ay kana gong resulta kana urinalysis o man ko laing gidala siya. Ko na gyud dok. Unsa man dayon dok? Siya. Undangin nang imo ang tambal nga giinom. Undangin na. Pila iyang girisita ko 90 ka buok siya. Undangin na. Aya na gyud ta, aya na kanako i-CT scan or i-ultrasound kon dili na siya mo os-os ang dugo sa imong ihi. Kung sa kung buhaton dok, undangin ang tambal, pag-inom og 3 liters of water a day. 3 liters, kaya nimo? Kaya ho na ko dok, kung makaayos akong lawas. 3 liters a day. For 1 week, inom. Religiously, you have to follow my instructions, no? 3 liters a day for 1 week. After a week, magpa-urinalysis na pud ka. Kaya atong tanawon kung may kunhod, ni os-os or nawala. Kay kung naagi hapon, CT scan, ultrasound, or unsa ba to? Thorough check-up kay kung para unsa rin na doctor, basig do na kay mga mass sa ilalom, mga tumor, daghan na siya gihinganlan. Nakuratan na pud ko, no? And so, giundangan ako ang tambal. Religiously, nag-inom ko og 3 liters of water in a day. O gabi ninyo unsa dito mo, after a week, nagpa-urinalysis na sad ko. To God be the glory. Thank you kaayo Lord na wala ang akong hematuria. Ang akong RBC na himong 0 to 1. Ang microscopic result, negative. So perti ginakong lipaya ingon ang mga medtech unsa ba imong gikuan man ko gipainom ra gyud tubig sa doktor mga palangga mga ma'am no mga sir tubig ra gyud 3 liters of water a day. So akong gi-text ang doktor ko dok ang result mauni RBC 0 to 1 negative ang iya ang microscopic result mutoy mo ang doktor nga so dehydrated lang ka i-maintain ng tubig 3 times a day ko dili pwede 2 liters na lang, Doc. Okay, 2 liters a day. Sige ha, ginag-inom, ayaw pag-undangi kay aron wala kay mawala ang imong mga toxins diha sa ilalom. Dili ka magka-UTI kung inana ang imong inimnan og tubig. Dili ka mag-dehydrate, dili ka magmala, wala na po hematuria sa imong ihi, so ingon ana ng imong buhaton. Ko salamat kaayo na today ako ning gi-share ninyo to encourage you na og doon na mo hematuria sa inyong ihi, ayaw na mo kabalaka, ana. Ayaw mo kabalaka, mas okay ng blood in the urine kaysa urine in the blood. Matud pa sa mga siaw ng mga medtech, no? So, muna akong sharing karon, munang nagpula ko kay nga akong topic is all about hematuria. No, dili lang ta mabalaka, ana. So, water therapy is the best medicine paghihapon, no? Kay wala ko ina sa doktor nga painom og tubig na ambot na daot na dagway kong kidney og ininom atong tambal. Nga wala ko'y mga stones, no? So, ingon ana na and lain ako i-share, seek for a second opinion. Mo gina akong i-advise. Seek for a second opinion, third opinion. Dili kay usa lang ka doktor, no? Kay lain-lain man guna sila pud og approach sa pasyente, no? Depende. Na katong unang doktor mingon nga imna ni 90 ka buok for 1 month. Dayon kani pang paracetamol nga perti suga. Pag adto na ko sa lain doktor undangi na inom og tubig 3 liters in a day. So nawala ang ako ang hematuria agi sa tubig. To God be the glory, ang tubig gikan sa Dios. So maayo kana siya na tambal. So mo kada akong sharing karon bahin sa hematuria, blood in the urine, ihi sa dugo. So atong i-offer atong thanksgiving, glory to God sa tubig nga iyang gihatag sa atong kinabuhi, no? So the healing power of water, no? Makaayo gid ang tubig. Makaayo gid siya. Tasteless, colorless, unya calorie free. Ayaw mo tuwa ng tubig makatambok. Dili makatambok ang tubig, uy. Kaya mo wash na siya sa mga toxins, no?
Oh, ang makatambok ka na yung hingaon kita kayo. And so, I hope everybody is happy and healthy and have a good and godly day, everyone. And please, if you like the content of this channel, this video, feel free to click the word subscribe and the bell button. And please like naman mga palangga, no? So, salamat jud kaayo sa inyong pag-agwanta o tanaw nako, no? As usual, this is your Tita Lu, your uban akong mga tig-comment, magnanay, maglola, whatever, no? Whatever. So, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Thank you so much for subscribing this channel. Thank you kayo, nalipay gyud ko, no? Organic ang growth sa ako ang channel, no? So, thank you so much everyone, and please remember, God loves us all, no? He loves us to the point that He gave His only Son aron ma-redeem kita gikan sa ato ang mga kasalanan, no? He saved us body and soul. Hasta pa ang health. Salamat kaayo, and please take care. Bye-bye. Hangtod sa sunod nato nga mga hisgot, no? So, thank you gid kaayo mga langga, mga palangga.